Hello mga guys, mayong buntag. Nya ni alasab kita mag-practice sa ta. So, ang atong praktisan karon mao ang sa February 13. Kaya may nag-request sa og February 13. Nya wala pa mo gimi magambahan gidron. So, nanguha sa ko og tubag sa katong sa YouTube. Nananaw sa ko naman sila. Sila si Francel, si Merlin, ug uban pa nag-upload naman sila og sa 13. So, nitanaw sa ko silang lyrics sa tubag. Ya ako lang gibuhatan kay para naa mo yung praktisan. Kaya wa pa man moabot ang magambahan. Basi karon tingay basi karon si manahon na, basi maabot na. So ayun na to ha. Ang lyrics mao ni siya. Bulahan sila nga mahadlok nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Hapit man on mahadlokon. Sayop di ko. Pero mo to siya, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sa atong buhatan. Pag upo na, karon pa ko na ako nagbuhatan eh. Karon pa jud. Ako lang i-upload para di makalimutan. So ayan na to. Tama to pa ko kalimot. Laki. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. One. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Kanta. Okay. Kamu lang. Okay. Balik. Kau lang. Ayuhan yung mga tayo. Chords D, ha? D, F sharp minor, G, A, G, D. Okay? Balik, kantahan na to. Walang batikot-tikot. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Okay? Pambabay. Kung sa babae na siya, ato lang i-D. D man na siya. Atong i-C. So, kung atong i-C ha, so yan atong C. Kung sa chord, C. Kung C, ano yung sa tasa C? C. Eagle minor. F. G. F. C. Okay. So, ayun ko lang itong kanta. Bye. Kamu ko no? Okay. Okay. Very good. Yeah. Ito siya. So, natin ko sa naman ako ng class ang chords. Okay, busy pagit sumira eh. Mupay pag-abot niya ron niya. Di man siya kakanta o kanang mo pa'y pag-abot kay marunong mapagaw iyang tingog kung gikan way tug. So suwayan na namo rong basig karong hapon igmata niya kung dili siya kapoyon. Pwede may maka-record katong ako mga gi-practice yun. Ako na i-record. So
paabot lang ta kung kuan. Ya, kung saan maabot ang among kuan, ang among para February nga salmo. So, tubag sa gid ang akong mahimo ani. Ya, nasa ko gibuhat ron nga tune to sa February 6. So, ako to lang i-upload. Ya, ako na i-upload ron. Sige, salamat.